ganda ka wipat kang tiba man yan. Ilan yun, magwan sini. Isa kibrusbit, yarantik pa. Apa? Ya to. Tipsek. Yang ini sebetulnya. Lapiang pa. Yan lagi mo. Iya pangal. Ya. Ngaru ka. Alay. Kongrit ay me, men saong ikikimikik pa chong me. Halay siya. Rishtam. Ang kamay la ka chong kahap. Kong. Naikran me. Kikilid lang. Kamay lat kong. Nganito. Yan kicing siya bro. Kicing siya. Kicing siya yun me kata. Ngalatid lo. Ka family background cuma. Hino, itu